Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra o gatoy ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gemma, 26 years old, minyo o may usa ka buok anak. Taga Pingamungahan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa gipamati karon sa akong amahan. Duha ming ilang mga anak, lalaki ang usa nako kay igsuon. Og sukat sa gagmay pa mi, kugihan gid kaayo ning among amahan. Usa siya ka construction worker nga muuli ra sa amo matag Sabado. Aron ihisabtan, sugdon ko sa mga gagmay pa mi. Ingon ini ang mga panghitabo. Muuli ron si Papa, ma? Oo, kay Sabado man ron. Wa pa lagi siya. Usahay, sayo man na siya. Basta na lang ay upang mong isda. Mangumpra biya yun na siya isda para among itinda rong buntag sa'yo. Ngano di ay nga maninda pag yun as Papa og isda inig-uli niya, ma? Dili ba nga may trabaho naman siya sa syudad? Kugihan man ang inyong amahan dyan, ma. Wa man na siya trabaho og Sabado, maong maninda sab siya og isda. Maong kamuha, pagtarong yun mo sa inyong pag-eskwela. Kaya naning kamot ba nagmayong inyong amahan ron ka eskwela mo? Nagtarong magud kog eskwela, ma. Dagko manggani ko grado. Maayo. Melme! Nga na des papa ninyo ay, nagsinanglay na sa duha ka balding isda. Kanaugon ko na lang kay mulahos na may pamaligya sa nadani ang isda. Imong manghod ha, pangaon na niya mo. Oh, ma. Melme! Oy, nana ko isko, oy! Jema, sige na. Adto na mo. Lagi, ma. Ay, kakugihan sa akong mga ginikanan. Labi na gid sa Papa. Tibok si Mana magtrabaho sa construction. Unya inig Sabado, manurod pag yung isda. Kapuya ka, anak niya sa... Nakapalit baya si mama sa imong papa o mama sa ilang baligyang isda ganyang buntag? Pa sa inyong pamaligyang isda, Arian? Ooy, sayo kaayo. Piniritong isda manggani ang akong sudan kanina. Lami lagi kay presko ang tinda nilang isda. Kugyana sa imong mga parents ha? Maugid, Arian. Labi na sa Papa ay, ngagikan pang nagtrabaho sa construction sa syudad. Unya, inig-ingon araw sa Sabado, inig pauli niya, maninda pag yun na siya isda. Lagi, bilib ko sa ilang kakugihan. Maugid nga maningkamot ko nga makahuman ko sa akong pag-eskwela, Arian. Aron kung nagtrabaho na ko, maundangon yun na ako si Papa sa iyang trabaho. Kay looy na gid kaayo ko niya, uy. Sige na, uy. Daliunan na to ang atong group project. Aron makapauli na ko. Manlaw pa ba ako sa among mga baboy? Ma! Manan ako! Ako nalilawag sa mga baboy, ma! Si Papa man ang naa sa ilawom sa among silong o murag nag-inom? Pa! Oo, yan naman day ka. Mama ni mo, taas kusina. Naghikay sa to panihapon. Amin ko pa. Oo. Sige na, pag-ilis na. E basin ba, basag singot ka nag-imbong gisulob. Magkanaot na lawas. Murag makadaot sa baya na sa imong lawas ang imong giinom pa. Ha? Ganun inom ang kaana pa. Madaot unya kaana. Ay, lingaw-lingaw raman lang ako na. Huwag ako rambay nag-inom taon. Wa, man ko na nung gano'ng inom. Pero bisan na pa. Makadaot gihapon na nimo. Ayaw na pag-inom ana pa ha. Kay basig maunsa kaana. Recorded by X Thunder Gaming. Nagdako ko nga nasaksihan ang kakugihan sa akong mga ginikanan, ilabi na gyud sa akong Papa. Mao nga kaning duha sa ako isuon, naningkamot gyud sa among pag-eskwela, tugbang sa ilang pagpaningkamot. Nakahuman ko sa pag-eskwela, og naminyo na.
Samtang ang akong manghod, graduate na sab sa high school. May lain sa pangita si Papa, ang pagpamaligya og butong. Unya, si Mama. Hello, Ma. Manak, si Papa ni mo ba na may bukol o bukon sa iyang likod? Unsa, Ma? May mitubo nga bukon sa iyang likod, day. Nadapit siyang abaga. Sa una, gamay pa ko nun pero karon nidako naman og napuwa. Ug ingon pa niya, magngul-ngul na kuno. Unsa? Unsa man nato, anina? Ato nang ipa-check up kung unsa na nang bugunan niya, Ma. Na, kamoy kumbinser oy kay dili gyud kuno siya magpa-doktor. Ha? Nga naman? Okay, usahay ko no, mawa man. Unya, mukalit lang sab kuno og dako. Unya, mobalik og kamay, maong di na lang kuno siya magpa-doktor. Pero nabalaka man gud ko. Dili ba ka na sa pagsige niyag alsaan ang butong, Masa? Bugat sa baya na. Ay, mausab lagi. Kay og naay delivery sa butong, apil masab yun na siyang aswat. Kay mag-ihap siyang mga kumprahonon nga butong. Pahunungan na lang na siguro si Papa anang trabaho, ama, oy. Na, kamoy pasabot oy. Kay nakasiguro gyud ko. Di gyud ni mo undang ani iyang pangita. Nimo din sa ato. Nya, paundangon ko nimo sa akong trabaho. Nabala ka magod minimo pa. Anang imong gibati ba? Nga may bugon ka sa imong likod. Ay, wala ni ay. Usay, mawa raman po. Ay, di ta mo kumpiyansa anak pa, uy. Kay simba ko, og mo grabe na. Mas muda ko pa uni ang atong gasto, anak. Mao nga mintre sa'yo pa, magpa-check up ta sa doktor pa, ha? Tuwa na lagi. Nagparihas lang mong mama nimo. Usik-usik lang na sa kwarta ng pa-check-up eh. Di ko anak. Papasad, uy, taon, gud papatuo, gud na mo. Para naman na sa imong kaayuhan pa. Pahuway lang una ang imong pagpamaligya o butong, ha? Na, kumuundang ko sa akong pangita. Usaon na malay si Dudo nga nag-eskwela pa mala. Kisa may mo patiwasan na pa-eskwela. Ah, Ha? Kinsa malay mo pa-eskwela, ana. Aga mo pang konsumo sa bahay nga. Ako na may nangita. Pag dili ko gusto nga mundang sa akong pagpamaligya. Pag dili ko magpa-check up og doktor. pa. May nakasulti sad nako nga kung paundangon ko kuno sa pagpatrabaho ang akong papa. Samot kuno ning masakit kay naanad na iyang lawa sa pagtrabaho, sukad pa kaniadto. Pero nabalaka manggug ko ining iyang bukol sa likod og dili ra basad siya magpa-check up. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Trabahante kay ang akong papa sukad pa sa una og mga trabaho nga bugat. Mao ka kini ang nakaingon sa iyang bukol karon sa iyang likod dapit sa abaga. Ikaduhang pangutana, ang bukol ni papa usahay mo dako og mupuwa. Unya ngul-ngul kuno usahay pud. Unya mubalik ra pud kuno og gamay. Unsa man kaning klasiha sa bukol? Delikado ba gyud ni? Ikatulong pangutana, moinom sab si papa og ilimnong makahubog. Usa ba sad kaani sa hinungdan kung nganong may bukol siya? O kaliwat ni nila kay may mga paryente man sab siya nga may ingon ini. Ikaupat og katapusang pangutana, wapagid ni makapa-check up og doktor. Unsa mga doktor ang angay na muduulon bahin aning bukol sa likod ni papa? Posible ba nga operahan siya? Dili ba delikado sa iyang pangidaron? Pila man kayo magasto? O madapa ba ka ni og tumar og tambal? Unsa man sang tambala ang posibleng irisita? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gemma. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano sa bako, Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambal sa yung medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral, personal, kay usam na ko ka psychiatrist o mga drug-related mga problema. Usam ako ka drug addiction specialist. Kasi pamahagi, mamili lang mo, unsaon sa pagpadala sa yung mga sulat suliran reklamo. Kung
pwede kang padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com o sa kong Facebook account, kini nga akong suliran. Official writer's page o kini sa atong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Balingos Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong maputlo nga pagtulungan karong adlaw mao kini nga happiness is a choice and requires hard work. Ha? Gusto kang malipay? Trabaho. Ha? Di kay ganahan kag haruhay nga kinabuhi kung sige kag angad sa langit nukig panampiling hinuktok. Ha? Why sayon na ning kinabuhi? Puro lisod. Mali masayon lang niyo pangitag pamagi nga masayon. Why tao nga mag-successful sa kinabuhi o dili mo lihok? Oo na, wag mo saba. Alam mo kung ba magtatampo ka lang si Jema, 26 years old, minyo ni siya, way usa ka anak, tapos siya usa ka igsuon nga lalaki, taga Pinamungahan, Cebu. Dili ko ng problema ni Jema, mitungod din siya ang papa, atong matigil sa drama, Pinamungahan, Cebu. Ang silingan ni Winnie Rose Hurus. Ito mga silingan nyo lang mga Hurus family, no? Si April Rose, Ruel Mahinay, si Cedric Bilyasan, Rona Bilyasan, Jimboy Tormes. Musta naman is Jimboy Tormes? Asa naman ka Jim duwaan karon og finish? Mga taga-Army Station Hospital nga mga empleyado sa una, no? Kaya niya sa buntag kanang basa kay masigilig pamilya na to, mga colonel na siya, no? Mga military, mga retired uban na nila, tagaran. Colonel Erlinda Oliva, Cornelio Sinisa, Colonel Jefferson Umandam, Colonel Ima Dadula, mga mananadila rather, Colonel Nat Camacho, Colonel Imelda Alboro, yung bana nga si Nelson Alboro, si Joel Trumpita, yung asawa nga si Nardilia, Josefina Saturinas, Grace Arcamo, Colonel Mary Lim, Lourdes Ponce, Colonel John Albisa, Engineer Jerry Nadela, Dr. King Siliona, mga taga-Bio, Attorney Maria Hani Let Yapha, sa Pinamungahan, taga inyo ning Sinder, no? Mga taga-Sugod Boys, no? Mga taga-Sugod Southern Leyte, musta naman mo dia, naot nga okay na itong kinabuhi dia, maka lugar ko, muhuli niya ko niya kay kita-kita na sad. Alright, so going back to our sender, si Jema, nga taga Pinamungahan, Cebu. Dagdag-dagdag itong mga suking di kami na. Dahil kung listahan ko mga taga Pinungahan, na-misplace ko na ito, asa na ito. Unang pangutana ni Jema, may tungkol sa iyang papa, no? Trabante kayo nga akong papasukad pa sa una o mga trabaho na bugat. Mao ka kini ang nakaingon sa iyang bukol karon sa iyang likod dapit sa abaga. O kani mga bukol-bukol sa atong likod daghan mga hinungdan, ay akong balikon, ay nalisa diha, nay tumor, nay cyst, nay infeksyon, nay parasite, daghan mga hinungdan. Itrabaho og bugat mao gini kinabuhi gid sa mga tao sa probinsya, Akong balikon na akong nagsibahan dito sa dito kami nagpuyo sa Buwak Gamay Sugod Southern Leyte, Dito nagpuyo. Ang mga tao dito sa Pijaka, sa Taytay, Inagilan, Lakunan, Pastilan, Mulukno o kanang abaka sa ba kanang lanot. Mapiting bugata. Mas bugat pa kasi lang timbang. Waman ni sila magkabukol. Pindir ko sa... Ako gisuwe, nag-arsa itong nahigi ko sa kay naglagukdo lagi gamay paglawas ako kung binadiyo ko na okay. Anad, depende sa anad. So kung mga tao nga nahanad og trabaho ng bugat, na used to ng ilang mga muscle, joints, mga ligaments niya, na ng bugat na trabaho. Kaya ka maanad, asag bugat, mo na nga mubati kag mga lilimayo. So kung trabaho si mga papa, sukal ka sa, ulitaw ka siya, o di pa kayo, pasunod ninyo, anad daw nga bugat, na used to na. Nakabukol siya, kung balikon daghang mga hinungdan. Patanaw lang na diyan, pinakadoon nga hospital at Pinamungahan, Toledo City. Silang mga doktor, sabi mga doktor Musot, na ada, doktor Intensa, na ada, sa Toledo, nagayos mo sa Toledo City, Kita nito, ang mabayopsi ning for maikriyan. Para tanaw na ito, may problema sa amaga sa imong papa. X-ray, pinaka-basic na siya. Ito mo ko na,
Ang bukol ni Papa, usahay mo dako, o mupuwa, o ngulngul, o usahay po, mubalik, o gamay. Unsa man ka ni kasi sa bukol, delikado ba gyud ni? Anything unusual na mahitabo dito sa lawas, medyo maalarma guda. Nakikita nga to og cyst, no? Ang suod sa bukol, huwag tubig, huwag nana, dili siya unod. So manang usahay mo gawas, mo gamay, mapislit, mo gamay, nga usahay mo dako na sad. So wala gyud ko mo gyud Jema, no? Jema ba to? Nga imong dalhon imong papa diha sa Toledo, pinamungahan. Karkar, doon karkar. Mo ba ni Ria? Wala sa man ang mga dahil. Nakidag ko yung mga hospital niya. Makuha niya siya, mabiopsy. Ning sa may namuwa diya nga kuan. Biopsy, di man na siya expensive kayo. Daghang informasyon makuha sa doktor. Kamu pong nantungdan sa resulta sa biopsy. Para mabala ito unsa man klase nga bukol ang naa sa imong papa, naa sa abaga. Kanamay napagitantok si basiosis, ang punuan sa inunta buhok, infected, naidahay mga inunta uwili bitaw ng tabok-tambok na si basius lang mo dako na siya, o nga mapislit na siya, ma-insay-insay siya, magawas, gamay, o pasagdan lang na dako. Ikatulong pagkutana, mainom sa si Papa gilimnon nga makahubog. Usar ba sab ka ni kahinungdan nga nung may bukol siya o kaliwat gid na mo aparente nga namo po siya ingon ani nga ingon pa parental gikro na ingon ani problema ha. Kasagaran sa mga tao gud na sa lungsod-lungsod nga bari-bari mainom ang gid, sagaran wala ilingaw. Pero okay ra man ang mainom ka. Ako, Dr. Rene Obra, mainom sa ko. Limitado lang. Ay na maghubog yun. Inom lang ko. Sa kabutigang beer, okay na. Nakituba na, bali na na. Damay lang. Hindi kayo mag-inom ka kada adlaw, magkamang nakapaguli. Sakto-sakto lang. Yan naman siya na makuha na itong vitamins ng mga ilim nun. Yun ang labi po ng alcohol ng itong lawas. Inagmay lang. Ay, wapalabi. Nindako na may mga tayo. Sige, lagyan po kag-inom. Adin nga na po sa maayo. Kung dili may hinungdan na kabukol ay yung papa ka rin, inom-inom o mahilom na makahubog. Kung sa may ang brand, sa man, kanang Red Horse, San Miguel, or kanang mga mahalon, o tuba ba, balina, o lambanog ba. Sabi, anything nga alcohol makahubog, okay na para sa ako. As long as, di ka makahubog. Sakto-sakto lang, enjoy lang. Ikaw pa ito katapos ang pagkutaya. Wala pa gid mi mabachika pag doktor. Unsa mga kahing doktor nga mong duolon, bahin na ning bukol sa likod sa akong papa. Posible bang mo operahan sa papa? Kana magisod kog tubag nga na Jema kay wa ko kita sa bukol si mong papa. Kung kinsa man doktor yung makuha na, probably surgeon. Surgeon. So diya sa Pinamungahan, di ko sure na may hospital sa Pinamungahan. Pero I know nga doon Toledo City, mandiagnose siya, mahatagan og tatlong tambal, pwede pa man gani mahadaw ng antibiotic. Kailangan mga bukol, mukupos lang, Kung ang hinungdan sa bukol, infection, kung imo nang tagag antibiotic, mukupos na, hindi ka operahan. Pero kung hinungdan sa bukol, kung kailangan magtubo, da, mas kailangan operahan. Kaya kung hindi na makuha, magkanang kadako. Kung matala ka, cancerous ba, delikado ba, benign ba, ipabiopsy. Para maibala na to ang resulta. Kung sabay, nunta classification, benign ba, meaning dili cancerous, maligdag ba, meaning cancerous. So, mauna. Delikado, ilan na ba edad sa mong papa? Kanikinong old age ko, no? Nakunabasahan ng libro. At mga below 80, di pa matiguang old age starts or begins at 80 years old. Kung 18 mo, may mga gungguwang na yun. Pero bis lang 80 pa, batanon ba? Although, katawa nun si Colonel Berilio Sinisa, no? Musta naman to si Derek Titing Sinisa, Musta naman dahil. Yung mga kauban ko sa CCTN, Apit na rin bang Simana Santa, maghimo na sa tag mga pasundayag niya dahil sa atong television network. Alright, so inaot na kayo nakutlo, mapagtulunan karong adlaw Jema sa Pinamungahan, Cebu. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa magkano na yung pagpaminaw sa itong mga RMN program kasi yung nag-rating din sa itong lugar. So, Pamulo Base sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. By the way,
Paliw ko na kong subscribe, follow sa akong Facebook, YouTube account, ha? Wala na sa kong fans, pareha na ito ni Ilin Batan. Kato mga ganahan mo follow sa akong YouTube, Facebook account, i-follow lang Dr. Rene Obra, Dr. Rene Obra. Naka-white blazer ko, ha? Daghan mo mapaminawan o makitaan ng mga ginabuhat at ginabuhiya, ha? Daghan ko mga lectures, mga talks, mga interviews sa TV, ay yung mapaminaw. Kasi alam ko, may lingaw mo about mental health. Medyo confident kayo kung talk about that because may akong line of specialty. Psychiatrist maligi ko. Alright, so once again, thank you very much. Hasta la vista. Bye-bye!